Yun. Tayo ka og isda nga kuha na labas mamastol pinagay ko kita ako pakol ko masa may pakol ko nga gusto mamastol ko sa karsada di mo kipaon diri hindi to Wow! Ang galing! ano Bisa mo katuyo. mamasol Asa ka mamasol? sa karsada Ta. na may isda sa karsada ko lagi mapakita ti karon kung say isda sa karsada di ba kakuha ko ng isda buto jud ka Bot. kakuha lagi ko nawaron no di ba tuwa ka makakuha kong isda ron kakuha lagi ko nawaron no kayo panguha ito ko lagi ko nawaron no awawa emang pamino makakuha ka ni Dili lagi. kakuha lagi Hindi. ito ka kasabot na makakuha Dili lagi nakakuha. kakuha lagi ni Dili lagi. sabot Yun. Hey, what happened? Papa, sino yung gida? Kagkun siya kadara pa. hindi tagsudan Nga, no, Papa, oy. Naon siya kadara pa. Masol, dan. kakuha lagi ni ron lagi kakuha lagi ni ron Kurang hasti ho gaya. Hoy, way isda dira oy. nawarin no kakuha mo lagi ko rin hingka di kakuha awa Wala. Buka gidi ay. Lagko kayo. lapas kino Labas, bugna pa tayo. kakuha man gud Yung saan mo pagkuha pa? kasayon ra pakit unti ka ako kuha na ako i-forward mo ha pakit unti ka gyud sana ko pakuha So, ay ako nga suwayan para makasudan ta tagadlaw. tanawag mayo gyud sana ko pakuha tanawa jud isda mo diha isda mga gwapa o batignaong isda mo diha isda labas pa kayo nagpitok-pitok ang mata isda mo diha isda labas pa kayo kuha atong isang adlaw isda mo diha isda tagsagatos lang kilo isda mo diha isda bulinaw libre hiwa isda mo diha isda Kurang hasti ho gaya. Pa, tanaw gani. Tanaw ay mong di ko ano. Pangawit sa kuan, Rasada. Kisi-kisi na. Naglamay ka na lapas ka na gud Labas di kini. Kao. Ikon lagi. kao na taron ani Ano? Munay kuha sa karsada, inanaon na pag-style. Ang labas kami ni kisi-kisi lagi. Oh, kisi-kisi, dyan na. Ano na, hindi na mo talaga. Pwerte pang labasan, ay, kuha mo na itong isang adlaw. Diba, tinawag?